Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, itong sasabihin ko ay talagang nakakaano sa mga viewers natin, labi na sa mga mahilig maminaw og drama, no? So, okay mahimo guys. Pasensya na good guys na muhunong sa juta sa pag-upload og mga drama tungod kay hapit na pud ko mo apply og mag-re-apply na ta karong sunod bulan mga pizza 8. So kailangan na nako hinahinay og hinlong akong channel. So sa karon kailangan jud ko na ma-stop sa og post, pero ayaw lang mo kabala ka guys kay kung asa ta kutob ipadayon ra pud nako na ha, pero aguntalan sa jud ninyo no kay mga siguro mga isa ka bulan or waray bulan guys mag usab ra ko mag-update ra ko sa inyo kung sanay ganap. Kaya kailangan dyan ako na mabalik ang maong AdSense. Kay kapoy kayo sige edit guys. Labi na kay tagalas 12 na ako makatulog tungod sa pag-edit. Di po lalim kay mag-edit kapoy kayo. So, kailangan ako mabalik ang AdSense. Kaya para makabalik ko og post ang mga maong drama. Kay di lang makaitulo ka drama guys, kundi 9 ka drama, pero pending pa sila. Tungod lagi yan yung panghitabuan no, na di mo ta. So, agwanta lang sa mo guys no, ihunong sa nato ang pag-post aning maong drama, pero sa pagbalik na ko, i-continue nato kung asa ta diin ni Huno. So, ako rin na ilista guys kung asa ta ko to, basta sa karon mo lang sa niya akong i-update no. Taman rin ni ugma akong i-post katong akong gi-premiere, pero sulod ugma wala na guys ha. Nagpahibalor ako sa inyo ha nga dili sa ta maka-post sulod sa isa ka bulan. Kaya atong tan-awon guys kung okay hanap ako ni Lolo. Lolo means sa YT. Kay sa una mga streamer man pud ko sa YouTube sa una guys. Most of my contents live streamer talaga ako sa YouTube. Moto nga amoy tawagon ang YT ug Lolo kay nagpaangat man pud sa una. So instead of YT, Lolo ang gitawag, og instead of subscriber, banana ang gitawag ana. Sa mga wato kabalo. Mo na siya ha, manipasabot og untana na sa karon siguro makapost-post ko og mga vlog lang sa maghinaot ko na inyo kong suportaan kay para masayo-sayo nato ang atong pag-post sa maong drama. Kay kung dili gihapon ko makuan guys, manigingon na di sa jud ko maka-post og maong drama tungod kay kailangan siya mapundo sa kadali. Di lang kay kadali matudtawran jud. Hangtod ni siya guys na dili mo balik ang atong harang or AdSense, advertise. No? So, maro to guys. Daghang salamat guys sa mga solid supporters nato din ha. Ay makabala ka puhon-puhon kung makabalik ko, ibalik ra to na ko, i-continue ra to na ko. Maginaot ko na unta na inyo po kung suportaan sa akong mga vlog para makontinue ta or masaysay nato ang pag-upload atong laing episode atong maong drama. So, di na ako maglangalangan pa, dire ra ko kutob og daghang salamat.